giguba sa hangin ng akong greenhouse. Tanaw ako greenhouse. So, nao. Giguba sa kuan gyud sa hangin, nabukas. Pero sige lang, nangamatay ang akong tanom. Tara, tanawa, ako gibutangan diha og mo, bukas ka istanan, baton saon ko niya ako greenhouse, kaparte ka ay nga hangin na kaayo. Kuning butangan og kahoy, pohon-pohon. Pero sige lang kay nakatanom naman ko ni ani, nakatanom na ko og kamote tops or sweet potatoes. Tas may avocado. Look. Ako ni siya gikat adtong winter. So mao ni siya ang resulta na nagsanga ni siya nagsanga na nagsanga na siya na kani siya wala na ni siya nagdapat sa kanang kuan. Wala na ni siya wala na ni siya unsa ningan sapat ang iyang roots tuanan sa kanang kuan, dili na ni nako matarog gahi kay ni siya tarogon. Nya kani siya akong itanom pohon dinhi ang kuan, ang akong bitter melon design pot, pero ako nang gidagdagan og kanang kuan abono. Punan ko pa niya na og abono kay para di makuan o lain bay ako itanom diha. Ya na ako rosemary, ang ako mga guwaba nangamatay akong guwaba. Darang akong pinutol sa akong kuan ay sa akong avocado. Pero sige lang kay kung mabuhi siya, mabuhi. Kung di siya mabuhi, di siya mabuhi. Nya di ako'y sayote dako-dako na ni ako sayote na may untay siya og mabuhi siya na may untag mabuhi kay para makagulay. Yan ako'y sweet potato. Ambaton sa baningan ani wala lang ni nako butangan ugan kay di nako ganahan butangan ugan kay mga matay lagi. Na kana siya ang akong snake plant patay. Pero sige lang. Na akong mga citrus na nako. Sige lagdugay na siya mo bunga kay pangaon ni siya sa kanang kuan nautong pangaon na nadaot po na siya sa frost. Ang ako bayabas labong na unta ni siya kaistanan kani labong na unta na kay siya sa tanan, namatay gano ko. Ang tanglad nako ambot mabuhi baka ni siya, mabuhi daily daw. May unta og magkuan na siya. Kani siya wala na ni siya nagkuan na ang iyang roots ni ani naa sa kanang laom na iyang roots na di ko na ni siya matandog matandog lang gyapon pero naagyapon ang iyang roots na kani siya mura ni siya mo kabuhion niya. Kani siya ambot mamatay man siguro ni siya ako pa na siya kanang kuan. Susang hangin wala nga ako greenhouse, namatay na ako greenhouse. Kusog kayo hangin. Niya akong sibuyas ug ang akong rose na wala na ni siya nagkuan. Kani is the same. Pareho lang gihapon ni kani adto. Pero ako lang na siya dagdagan, butangan ko na siya daghan. Siguro itlog ako na siya butang daghang itlog o kanang compost kay para mo kanang akong
bitter melon. O ibalhin ko bakang bitter melon. Pero kani siya ang akong sayote. May untag mabuhi ni siya na na ang iyang runner na ngadto to runner ni niya. Pero kaso lang ang hangin na walang ang hangin. Ako paning ayohonon inig kahuman kay basa kay yuta sa dinhi dili man niingon ani ang yuta pero karon basa kay unsaon daghan may kuan puhon-puhon kani siya ako ning ayohon kay para mo ako niya ni ipanggawas ning uban ani kay para mo unsa ningan lugar-lugar kay gamay ra kay ni akong greenhouse Naguba gyud siya sa hangin. Noon ako man siya gilimpyuhan kaganina. Di ako gingkuan na kalamon din dugay na kay ni akong kalamon din maura gyapon. Wa gyud siya nitubo. Wa gyud siya nitubo. Ako siguro siyang ambot lang unsay patubo ana. Palit na pod ko guava. Parang ako na pod ko ana na ambot na buhi baka ni o patay baka ni siya. Patay siguro no. Patay gyud. Patay gyud siya. Patay gyud daw. Patay gyud siya. Patay gyud patay gyud. Sige lang. Ako lang nagamiton sa uban ko anako. La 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 la. Okay. Okay. Ari na pod ko kuan na pod ko pohon-pohon sa sunod na pod nako na video pohon-pohon ang ako video pohon-pohon madaghan ang akong mga tanom para nga makautan ko og daghan kini akong sweet potato o kining akong kuan sayote mo kuan unta ni mo lambo unta ni siya na ako'y kuan nga dito nagsuway kog tanom og unsa ningan pineapple na maayo unta na ako pineapple na mabuhi na siya o di ba hambot lang gidaw ang hangin Jesus dia ang hangin perte ang hangin gyud perte ngari nakuha na gyud ni siya ngari na wa na gyud ug wala pa nay kahoy diha nga nagkuan wa na kanang panel diha ka kuan duha ka buok wa na siguro ako greenhouse skeleton na ug wala pa ni kahoy so ako na po nibutangan og kahoy puhon-puhon o sige anhin na lang pud ta kutob bye bye sa sunod na pod okay